Ko anata sugod na ta. Ang atong tema karon about sa kabalaka. Kinsay nay kabalaka dire? Amen. Sama ka nako daghan kay ko kabalaka igsuon. Daghan kay ko kabalaka sa matag adlaw pero kabalo kay igsuon. Ang akong tema gikan sa pagkabalaka ngadto sa mahimong manggugubat. Kabalo mo unsa nang manggugubat? Warrior. Sikitag kabalaka karon pero gikinahanglan dahil sa Dios nga mahimutang warrior. Warrior sa pagpangalagad sa Dios. So ang akong teksto about Matthew 6:25 to 26. Kung naa kay Bible atong basahon igsuon. Matthew 6 25 to 26. Tungod niini sultihan ko kamo. Ayaw ka balaka sa inyong kanon o himnon aron kamo mabuhi o sa inyong ibiste. Dili ba mas bililhon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa biste? Tan-awa ang mga langgam wala sila magpugas ug mag-ani aron ilang igumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa mga langgam? Ato sa idungo atong ulo ipiyong ang atong mga mata magampo ta. Amahan nga langit nun in the name of Jesus nagapaubos kami sa among kaugalingon Lord. Wala kami mahimo kung wala ka o Dios. Among isalig kanimo kining kabuntagon o Dios nga ang imong pulong imong pag-aubanan Lord. Instrumento lamang ako o Dios. Akong pangayoon ang double portion of anointing Lord. Be with us Lord. Let your Holy Spirit be with us Lord. Nga magapasabot ka namo. Abrihi among kasing-kasing huna-huna dalunggan nga espiritual nga ang imong mga pulong mga makapenetrate kini sa among kinabuhi. Among ginabugkusan ang espiritu sa katulugon, espiritu sa pagduha-duha, espiritu sa kangit-ngit, pumahawa ka in the name of Jesus Christ of Nazareth. Salamat sa imong pagkabuhaton Ginoong Hesus. Dalaygon ka. In Jesus mighty name ang tanang anak sa Dios musulti og Amen. Nahimo nako ni nga wali igsoon tungod sa sitwasyon sa kinabuhi karon nga semana igsoon. Ang akong na-experience for the whole week, duha akong na-experience nga ang Ginoo nagmilagro sa akong kinabuhi. Everyday ginahatod manggod ko ni pastor sa panabo pagkagabi kuhaon ko niya. Subo pa malandungon nabilin ang akong pitaka, wala ko ni sakay sa motor kay gihatod niya ang duha ka namo kabata. Nagsakay ko og bus. Wala ko'y pitaka. Naguul jud ko igsuon. Maulaw ko sa konduktor ba. Nakasakay ko sa baon ako'y kuwen sa akong sa kapitaka. Wala ko nagtuwang akong wallet na abilin di ay sa CR. Abin nga igsuon idungo ko sa daplin ba. Nagpray jud ko ako, Lord. Dili gid ko gusto maulawan ka Lord. Wala ko'y pamasahe. Ihap na ko akong kwens 18 lang. Nangutan ako sa konduktor nako. Brad, pilay pliti malagamot panabo 35. Ma'am. 18 man jud akong kwarta oy. Kung manaog ko, makauli ko sa amoa. Late na ko sa kung nabi mag-order buntag dito sa trabaho sa kuan sa kong anak. Saon man ako. Nag-pray ko nako. Lord, dili na ko kaya kung wala ka. Ana jud ko sa Ginoo igsuon. Nagkinahanglan jud ko sa imong tabang. I-chat na ko ang katabang sa kong anak. Wala ko'y pitaka. Unsaon na ko ni pagpamasahe. Ihangyo na ko ang konduktor. Pag umana ko pray, pwede niya na ko ni mo tikitan. Ano di ay, ma'am, wala ko'y kwarta. Nabilin, 18 lang gud akong kwarta. Ano pa siya nga. Okay naman, ma'am. Pero kontakon pa nako ang among kauban sa balay kung masundo ko niya sa terminal. Ito na kong mopliti. Dili online ang katabang sa kong anak. Naku, Lord, mapakaulawan yun ko ani o ikaw mapakaulawan Ginoo. Tabangi ko. Pag-contact na ko sa kanang ugangan sa kong anak, online man.
Tingnan ako siya nga sa ang katabang ina nga nag-chat ko sa iya. Ang katabang mag-drive, makabalo man to magmotor. Nag-una pa siya sa kuha sa terminal. Una, inana ka maayo ang Ginoo. Pag sa iyaha ka, muduol. Sa mga kabalaka na to igsuon, naaman jud ta na dili man ta exempted. Ikaw ug ako maka-experience og kabalaka sa matag circumstansya sa kinabuhi. Ang gusto sa Dios siya gyud ang atong tuulan. Kay siya nakadungog man na siya, nakakita man na siya sa matag sitwasyon. Diya ni mo ma-probe nga ang Ginoo gamhanan. Sa matag sitwasyon sa kinabuhi, pag siya imong duulan, nadyo siya mga pamaagi igsuon. Kay pwede man ko balikason sa konduktor, patuga-tuga man kang sakay ma'am, wala man di kay pamasahe. Pero kabalo ka, naghangyo gyud ko sa Ginoo nga, na siya mga tao nga gamiton ba nga, dili siya mapakaulawan, dili pud ko mapakaulawan. Kay dili ba ilalim mo sakay kag libre no? Mahal ka ang gasolina. Mo to gipasalamatan nako ang Ginoo sa inana lang ka simple, inana ka gamay nga pabor gani para sa kuadako na siya. Nga kat naay mga tao nga imong mahasol tungod lang para ma-provide ang unsay kulang. So pag-abot sa terminal, salamat nga naa na siya didto nagulat. Ingon ang konduktor kanang nagparking nga motor na babae ma'am, mao na imong diho na mo sundo sa imuha nako. Ulata lang ko sir ha kay bayaran ta ka sa nga gipayan akong itikitan. So so inana ang pabor sa Ginoo nga makita nimo ba nga pwede gud unta nako hulaton siya kay para mo ihatod ko niya panabo. Wala ko ni sakay nga nagulat kay malate nako 9 na manggod. Kailangan na anak ko sa panabo para kung naay mag-order makaluto dayon ko. Moto kung bus man gud dali ra siya maabot kay sa jeep magpara-para maghunong-hunong. Gipasalamatan nako ang Ginoo pinaagi ana. Mo ni nahimo nako ni nga wali tungod sa kabalaka nga dili day dapat mag-focus ka diya sa kabalaka. Nga gusto day sa Dios nga mahimo kang fighter, mahimo kang warrior diha sa atong pagpangalagad. In every situation ng God, diya nimo ma-prove nga ang Ginoo gamhanan. Diya lang ako jud ikagarantiya kanimo mga igsuon nga ang Ginoo gamhanan siya. Dili man siya manaog gikan sa langit padulong diri sa yuta. Na siya mga tao nga gamiton para sa imong kinabuhi. So ang first nako nga point karon, unsa man ang pipila sa atong himuon o buhaton aron dili kita magpunay og kabalaka. Diba? Everyday daghan kay kabalaka-an unsa atong ipabaon sa atong anak, unsay sudaanon, unsay lutoon na daghan kaayo igsuon about sa atong mga needs, about sa kanang health sa atong mga anak. Pero ang gusto sa Dios dili day ta diha naka-focus igsuon. So ang first nako nga point mao kini, muduol kita sa Dios. Amen. Matthew 6:33. Matthew 6:33. Nag-ingon diri, apan labaw sa tanan paharian ninyo ang Dios og pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton og ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. So, ningon siya, unahon gid siya. Di ba? In every day of your life, for example, inigbangon nimo sa buntag, na-experience ba nimo nga magpasalamat sa Dios? Magtawag kaniya, magsangpit sa iyang ngalan, nga muhangyo sa matag adlaw. Ako gina-exercise na ako dasigon ta mo. Inigbangon ninyo sa buntag, pag hinuktok sa makadiyot, pag-ampo sa Ginoo. Pasalamati siya daghan kay wala nakabangon panahon sa kabuntagon igsuon. So, gusto sa Dios siya ang mauna sa tanang aspeto sa atong kinabuhi. Relasyon man na, pamilya man na, trabaho man na, gusto sa Dios siya ang mauna. Mo na nasigon ta mo, muduol ta sa Dios. In times sa ato ang pang-adlaw-adlaw nga pagkinabuhi, naginahanglan gyud ta og Ginoo. So gikinahanglan nato ang tabang sa Dios. Kung ang pulong sa Ginoo atong mabasa, ato gyud ni siyang hinuktukan igsuon para masabta nato anong naani nga verse Matthew 6:33. Kailangan dili lang ni sa paghatag igsuon, kundi sa imong oras, sa imong panahon nga imong ihatag diha sa Dios sa financial pud nga bahin. So, na-experience na ko nga, kailangan di ay, nga, sa matag higayon nga, moabot kanimo ang kabalaka, kailangan di ay nga, siya ay mong duulon.
siya nga buhi nga Ginoo. Dako ang iyang dalunggan aron makadungog siya, ug dako ang iyang mata aron makakita siya sa imong gikinahanglan. Ang gusto lang sa Dios muduol ta diha kaniya. Na-experience ako na sa akong kinabuhi igsoon. Kani akong wali tinuod ni nga nahitabo sa akong kinabuhi. So, ang gusto lang gyud sa Ginoo nga kita magpaubos o musalig sa iyang pulong. Ang pulong manggod sa Ginoo, sultihan ta mo, ang nakasulat diri sa Bible na ay 2,500 ka mga promises sa Ginoo. Ang gusto sa Dios imong i-claim. Anak man ta niya, naatay access nga mo claim sa mga promises sa Dios. Gusto niya nga makabaton ka og pagtuo diha, nga muduol ka sa iyaha. Kung muduol manggod ta sa Ginoo, nagpasabot, nagpaubos ta sa atong kaugalingon. Hallelujah. Sa ikaduha nga point, nag-ingon dre, maglakaw kita diha sa pagtuo. So sa atong pagkinabuhi, isip Kristohanon, maglakaw kita pinaagi sa pagtuo. Sa ikaduha nga point, og magbasa kita sa 2 Corinthians chapter 5, verse 7. Nag-ingon dre, kay nagkinabuhi man kita diha sa pagtuo, dili sa pinaagi sa mga butang na atong nakita. So, you are living by faith. Kikinahanglan gyud ang atong pagtuo. Tungod kay ang mga butang atong nakita, diha lang na. Pero ang pagtuo, na mag-move na siya kung ikaw adunay pagrelasyon diha sa atong buhi nga Dios. So, nag-ingon man gud diha sa Mateo 21:22, kung mutuo kamo, madawat ninyo ang bisan unsa nga inyong pangayoon pinaagi sa pag-ampo. So nalambigit diri ang pag-ampo igsoon. Sa padahon nga muduol ka sa Dios, kinahanglan na kay pagtuo ug mag-ampo gyud ka. Kay tungod sa imong pagduol sa Dios, makikistorya man ka sa iyaha. Dili na kailangan i-memorize nimo ang imong mga prayer igsoon. Gikan lang na sa huna-huna og diri sa atong kasing-kasing. Ang gusto lang sa Dios nga musalig ug mutuo ta sa iyaha. Kabalo mo igsoon, ako'y mga problema sa kinabuhi. Coming na ang akong birthday. Testimony ni siya ha. Wala ko nag-expect igsoon nga nay moabot sa ako ah. Ambot ko nakita ninyo ang video sa post akong anak. Pag abot na ko sa Panabo, nanay cake gising dihan sa katabang diha sa lamisa. Pag abot jud nako pag naog sa motor, nagkanta sila og happy birthday. Humana man gud akong birthday gi-celebrate sa Digos. Gibuo ba ang sayang magulang ug ako bisan layo pa akong pizza. Kabalo may igsoon, ang tanan nimong mga problema, ang tanan nimong mga kaguol, isulti lang gyud sa Ginoo igsoon. Abi nimo na-experience na ko nang gahom sa Dios. Sadyang niabot ko sa Panabo, November 23 sa buntag. Gihatod ko niya. Natingan ako ang katabang sa kong anak nagsindi og cake dito sa lamisa. Kay iya daw ipablow ang kandila dito sa cake. Dini anak ko sa iyahan ako. Uy, wa ko ibayad ani. Display ba ato dito sa iyang ref nga pulos cake. Siya nga. Ate King, naana si nanay. O mo to. Di kantahan ko nila. Uy, wala ko kabalo na ade ko'y bouquet. Kabalo maigsoon kung di mo tagaan sa inyong bana o bouquet, maabot ang panahon inyong mga anak, matag na ninyo. Kay kami ni Pastor, wala dyan ako na na-experience na maghatag na siya bouquet sa kuha. Pero kabalo kay igsoon, ang imong mga anak gamito na sa imuha. Wala man ko nagmahayo siya naghatag sa kuha. Pero wapod ko nangandoy ana igsoon. Wala jud ko nangandoy anang bouquet. Wala ko nangandoy anang bouquet kay mahal man na. Oh. Kadaghan na jud ko gitagaan ana sa kong anak. Pero lahi iyang bouquet. Nay, violet. Tanawan ninyo ang video. Naingon pa ko ito. Scam man eh. Oh, kabalo kay so, nako'y gipangayo sa Ginoo. Nako'y bayronon sa among life plan ni Pastor. 2 months na wala ko kabayad. Yana lang gyud ko sa Ginoo. Lord, sa imuha lang gyud ko mosalig. Kabalo kay so, sa katong buki, nanay gibutang nga violet igsoon. Dako kaayo ang akong katawa. Dako kay akong katawa. Kay ngano, gitagbo man sa Ginoo ang akong gipangayo. Ingon gud akong anak,
Nay imuhang ngisi diri na ino dako kayo. Gitan-aw nako ang video. Ug ako dako jud kay kong ngisi. Kabalo ka nganong nagngisi kog dako itagbo sa Ginoo ang akong gipangayo. Amen. Praise the Lord. Palakpakan sa nato ang Ginoo. Ang Ginoo igsoon, nakadungog na siya. Nakakita na siya sa imong mga needs. Need yun na mo bayaran monthly ang amo ang life. Kana ganing sa kung wala na mi magigda na mi sa tabla, among mga anak dili magproblema sa amo. Amen. Ako hapit na ko mahuman siya giad dinagkuan na ko pud para sa iya. Kay kung kuwaon namin ni Lord ang among mga anak dili na magproblema asa mi nila ipasok. Basin baluton ra mig banig o ipaanod sa sapa. So naguol ko ana igsoon. Atong siguraduhon ang ato ang kalag pero kailangan pud nga ang ato ang lawas nani siya kabutangan. Amen. Mo to nga nag-uol ko ato gisulti na ko sa Ginoo sa akong mga prayer adlaw gabiin. Maskin udto igsoon, maga-pray jud ko dito sa panabo. Naipayag akong anak sa likod. Mingaw kaayo, naga-pray ko dito. Paminaw ko og wali o nagapaminaw ko og Christian song magahiwa ko sa mga Amen. lamas o ulay. Ako yung ginasulti sa Ginoo ang akong mga kaguol, ang akong mga kabalaka, ang akong mga kasakit sa iya. Mingon ko nga, Lord, 2 months na good Lord, wala ko nakabayad sa ako ang obligasyon para sa akong bana. Pero sa imuha lang yun ko musalig, Lord. Katong November 23 dito kitagbo sa Ginoo. Unya pakanon ta mo ice cream. Salamat. November 23 kitagbo sa Ginoo igsoon. Tiling-tiling. Tagsing ko. Katong booking nga gihatag sa kong anak sa kuha, nato siya tulo ka bayulit na iyang lukot ito. Motong dako kay kong katawa kay basin scam ni siya. Nya gihikap gyud nako nakita ang siguro niyo sa video. Gihikap gyud nako to nya perting katawa sa katabang sa kong anak. Kay hadlok daw ko nga mas scam. Nako basin scam ni ha. Mo to gihipos din ako tanawa gihipos dayon nimo. Mo to ni anak ko sa Ginoo nako, Lord, pag blue na sa candle nga katong naay cake ingon siya nga. Nay pag unsa imong wish nako, magpasalamat ko kay Lord kay gitagbo niya ang akong mga gikinahanglan. So inana lang kasimple son. Nakita na ko na nga wala man ko nagsulti sa kong anak about anak nga mga problema. Dili jud ko nagasulti ana. Tungod kay mga once naman good na kanang mga inana kanang about sa kanang memorial, mga once naman good na sa kinabuhi. Kay Ginoo maga-supply man, magatagbo man ana, maga-provide man. Pero ang gusto lang good nako nga before me naapa mi diri sa kalibutan na prepare na namo ang para sa among kasudlan. Mao na nga niana ko sa Ginoo nga, Lord, kan sa imuha lang gyud ko muhangyo Lord, tabangi ko nga makabayad ko niini. So, tinuod man igsoon ato siya nga mga panginahanglanon gitagbo dito sa Ginoo. Nakabayad ko o nakita nako nga ang mga needs sa akong anak dili lalim igsoon. Duha akong estudyante, ang ilang allowance na 100 ang adlaw asa man ko sa 1,000 sa isa ka semana. Una, kanunay ko nagatawag sa Dios igsoon. Tungod kay gusto nako masayod ang Ginoo unsa ang naa sa akong kasing-kasing. Amen. Unsa man ang akong mga emotional, financial nga mga problema, una gid na mahibalo ang Ginoo kaysa akong bana. Tungod kay sa iya ako magadepende, sa iya ako musandig, sa iya ko mulaom igsoon. Kanunay ko mugunit sa iyang mga saad igsoon. Diri daghan kay saad ang Ginoo. Tinuod ang Dios igsoon. Unsa man ang imong pangayoon sa iya ha, matinud-anon siya. Ang gusto lang sa Ginoo na akay kasing-kasing nga mudamot sa iyaha. Ang gusto lang sa Ginoo nga magpaubos ka o magdaig sa iya sa panahon sa matag adlaw. Bisan na ka sa inyong balay, nagayg panahon ang prayer igsuon. Nagay siya time nga mubasa ka sa iyang pulong. Ug ang pulong nga imong mabasa makahatag kini og panalangin sa imong kinabuhi. Yung ana lang akong gisugdan sa una igsoon. Sa diyang magpray ko, magbasa Bible, nakita nako naggrow ang ako ang spiritual na kinabuhi. Moabot ang panahon motindog na pud mo diring dapita. Nakita nako nga ang kinabuhi di ay isip Kristiyanon dili lang ka kanunay mamati. Gusto sa Dios nga mahimo kang warrior. Warrior pasabot. Manggugubat ka, pinaagi sa imong mga problema, pinaagi sa imuhang pagkinabuhi, sa imuhang
sa imo ganing daily lifestyle nga dili ikaw ang ma-down. Dili ka maluya sa mga problema, dili ka maluya sa imuhang mga balatian. Kay sultihan ta kay igsuon, kana tanan gamito na siya para mahugno ka. Pero kung nagbasa ka, nagampo ka, ang Ginoo magtabang gyud sa imong kinabuhi. Na-experience na ko na palakpakan sa nato ang Ginoo. Nabaya may ice cream on niya. So, dako kayong pabor nga nakita nako sa Ginoo nga ang abi ni mo igsoon, naagod ko yung mga in times kay natulog ko, na ako'y wali nga nagwali ko. Ampot lang. Maunsa gyud nako na naapoy time nga matulog ko, nagtestimony ko sa ako ang tulog. Ngano, mo ana ko sa Ginoo, Lord, unsa di ay? Ana jud ko maskin magbaktas o magunsa mi ni pastor magbiyahe, ang akong huna-una nagwali ko. Ampot ngano, mao nang mo ana ko sa Ginoo, Lord, ngano man nga in times nga nagpray na ko ana sa balay, nagpray na ko, nagsakay ko sa motor. Paglingkod na ko sa motor, naay lang ko akong muna-una, pero nagwali ko. Ampot ngano na siya. Unang nga ako sa Ginoo nga, Lord, unsa di ay? Tabangi ko, dili gud nako kaya. Dili nako kaya nga mutindog diri sa pulpito igsoon. Dili jud nako kaya. So tinuod lang maulawon jud ko nga pagkababae. Nagdako man gud ko sa pamilya nga guba. Ang akong mama magpapabulag, nagdako ko sa akong lola. So kung naay bisita akong lola, ginatago ni, dili mi ginapa-expose sa mga tao. Maulawon kay ko sa una igsoon. Dili ko mutingog kung dili ko tamakan. Kuan kayo ko, hilumon kayo ko nga pagkababae. Pero salamat, giusab sa Ginoo igsoon. Abian ako, pinagi sa iyang tulong. Nasya sa Ginoo igsoon. Dirita sa ikatulo. Dali ra kay no? Sa ikatulo na ta. Ang Dios maghatag kanato og kusog aron kita makasugakod. Oh, makasugakod ta igsuon. Unsa man ang problema naa sa imuha, relasyon man na sa imong anak, relasyon man na sa imong bana, financial man na o spiritual, physical man na tagbuon gyud sa Dios. Kay siya man ang source sa tanan natong gikinahanglan igsuon. Siya ang tinugdan sa atong gikinahanglan. Ang gusto lang gyud sa Dios, sa iya ta magadepende, sa iya ta musalig, sa iya ta mudangog. Mao na siya ang gusto sa Ginoo. So magbasa ta og Filipos 4:13. Ang may kaligon ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Amen. Hallelujah. May kaligon ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag ni Kristo. So, we have power. Tungod, ang power, dili na nimo magamit igsoon kung wala kay prayer, wala ka ni dangop diha sa Ginoo, wala ka miduol. Ang gusto sa Dios, imo na siyang gamiton sa matag adlaw nga dili ka kanunay na lang mabalaka, dili ka kanunay na lang magmukmuk sa daplin tungod sa mga problema. Dangop sa Dios kay gusto niya nga makabaton kag kaisog diha sa pagbabaatubang sa matag circumstansya sa kinabuhi igsoon. Dili man na siya sayon, apan mahimo na siyang sayon kung ikaw mudangop kay Jesus Christ. Kay siya man ang tinubdan sa tanan. Siya man ang source sa tanan natong gikinahanglan sa matag adlaw. So, ang atong kinabuhi na kinahanglan kini og gahom gikan sa Dios. Asa ta mo kuha gahom? Diha sa mga prayer nato igsuon. Diha mo kunsad ang balang espiritu sa Dios ug mahimo kang isog sa pag-atubang sa matag circumstansya sa kinabuhi. Nga mudangop sa imuha, estudyante man ka, inahan man ka, amahan man ka, o unsa man ang imong status sa kinabuhi, trabahante man ka, negosyante man ka, naadjud kay atubangon ang mga circumstansya sa kinabuhi. Kay dili man ta exempted niya ng tanan, ani aman ta niya ning kalibutan na puno sa pagpakasala. Kung saon man imo pag-atubang ni ana, kung wala kay relasyon sa atong buhi nga Dios. Gusto lang sa Ginoo makabaton ta og relasyon sa iyaha, magdepende ta sa iyaha. Paano man ta makabaton og relasyon kung wala tay prayer? So gikinahanglan gyud nato na sa atong kinabuhi.
paano man ta malig-on kung wala ta nagbasa sa iyang pulong. Amen. So we need to read the Bible. So we need a Bible. Amen. Ikinahanglan nga naatay Biblia igsoon. Tunod kay kani mao ang magdasig sa tuwa, magpahimangno sa tuwa, magtultol sa tama ug sakto nga atong pagabuhaton sa kinabuhi. So sa katapusan, dasigon ko kamo. Ayaw mo undang sa pag-ampo. Amen. Amen. Kay ang pag-ampo igsoon dako ni siya kahimuan diya sa imong kinabuhi, bisan pa man sa imong pamilya. Sultian ko kamo, nabuhi lang gyud ko sa pag-ampo igsoon. Kanunay ko magdangop diya sa Ginoo. Muhila ko, muluhod ko, tungod kay gusto nako maluoy ang Ginoo. Sultian kamo igsoon, ang pinaka-the best na aluyan sa Dios katong muluhod o muhila diya sa iya. Once muhila ka, once muluhod ka sa Dios, sultihan ko ikaw, maluoy ang Dios kanimo. Kay nabati na connection in times na ako'y mga problema sa akong bana, sa akong mga anak. Naaman ko'y mga problema ingon anak son. Tanawon ko ninyo, happy ko, pero na ako'y mga problema nga personal igsoon. Sa iya halagyod ko ni dangop. Wala ko ni dangop sa tao igsoon. Ang Ginoo na magamit og tao para sa ako. Sultihan ta igsoon. Kanang tanan nga akong na-experience akong kinabuhi, gusto na ko ma-experience ninyo ang gahom sa Dios. Kanang mga kalisod sa kinabuhi, gialaw man na sa Ginoo para ang iyang gahom makaliho. Dili siya makaliho kung imong diskarte imong gamiton. Mga diskarte nga dili kabubuton sa Dios. Isa lang nga babag nga dili tadunggon sa Ginoo ang atong sala. Nagingon man gud ang Isaias, diri ko magtapos. Isaias 59:1 ug 2. Mahimo siyang buta, mahimo siyang bungol tungod sa atong mga sala. Gusto lang gyud sa Dios ang iyang kabubuton ang matuman sa atong kinabuhi. Mo na we need to pray day and night sa atong life. Ikinahanglan nato ang prayer. Diha nimo makita nga nagkinahanglan daay ta og Dios. Ang atong sala mao na siya barrier nga dili siya makadungog, di siya makakita sa tanan natong gikinahanglan. Mao na gikinahanglan nga everyday nagahinulsul ta, everyday nagatawag ta sa Dios kay para dunggon ta niya. Dili ta dunggon ko ang atong sala anunay natong ginabitbit igsoon. Ato na siyang hinulsulan ug ang Dios maghatag og pasaylo sa atong kinabuhi. Kay siya matinudaanon man siya, dili man siya susama sa tawo nga maluya. Dili man siya sama sa tao nga mamaka. Ang Dios buutan siya, dili siya bakakon. Unsa man iyang gisaad diri sa Biblia igsuon, iya gyud nang tumanon. Ang gusto lang sa Ginoo ang iyang mga anak mo claim. Imong i-claim ang iyang pulong. Mao na kanunay na akong ginasulti sa iya. Pa in times naga-pray ko sa iya. Moingon ko siya, Lord, imo man kong anak, Lord, ang imong saad nga imo kong panalanginan, ako gyud nang pangayoon sa imuha. Una, imong pangayoon, kung lisod ka karon, pangayoa sa Dios igsoon. Nga unsa man ang imong sitwasyon sa kinabuhi, gubot man imong pagpuyo, lisod man ang inyong pagpuyo, pero sultihan gyud ikaw kung naa si Jesus Christ sa imong kinabuhi, hinay-hinay ihanay niya ang tanan. Amen. Sa una ni pastor gubot mi igsoon, dili man may dili na ako magtapos. Dili man mi perfect nga family sa wala pa na save si pastor. Palahubog na siya sugarol. Pero sultihan ta mo igsoon, ito lang gyud ko sa Ginoo muhila. Usulod ko sa kwarto ug magampo ko. Muhila ko sa Ginoo. Pero sultihan ta mo igsoon, katong tanan gikambyo. Gikambyo sa Dios. Tungod kay nakita sa Dios unsa ang nasa imong kasing-kasing. Itingmuha lang sa matag adlaw igsoon. I-desire in times nga nakakasakalisod, in times happy ka man, pasalamati ang Dios. Pagkanta sa Dios. Ayaw siya ipalabay lang. Mga gagmayng mga butang, testimony igsoon. Mga labi na ang dagpo nga mga butang. Tungod kay malipay ang Dios nga siya ang mabayaw. Gusto niya mahimaya siya sa atong kinabuhi. Ngun ana lang akong na-experience igsoon. 32 years na ko nangalagad sa Dios, pero sultihan ta mo igsuon, kanunay ko nagatawag sa Dios. Dili ko perfect nga mama, dili ko perfect nga asawa, pero nakita na ko ang Ginoo nag-move sa akong pamilya, nag-move sa akong kinabuhi.
Mainana lang kasimple igsoon. Ako mang hinaot nga kaning akong gisulti makatabang sa inyong kinabuhi. Ayaw mo undang ihimo ag yung lifestyle ang prayer. Pagadepende gyud sa balaang espiritu sa Dios. Kay makita nimo unsay pagaymoon diha sa imong pamilya, diha sa imong kinabuhi. Experience na ko sa una nga maputos sa utang. Sultihan ta mo kanang 5-6 naputos ko sa una igsoon. Pero sultihan ta mo sa diyang nagbasa ko sa pulong sa Dios, dili kita ang mangutang, kita ang utangan. I-claim na ko na igsoon. I-claim na ko na ang anak sa Dios dili mangutang, kita ang utangan. Amen. Akong gingnan ang Ginoo na Lord. Makigdil ko nimo ani, putos ko sa utang. Siya nagtrabaho, ako nagnegosyo. Putos ko sa utang, gusto ko matanggal sa utang. Kabalo ba mo igsoon? Nakwit sa ang tanang utang. Wala ko nangaway ha. Wala ko nangaway. Ang tanan nakwits, wala ko nagbayad. Ay, pangayas lang. Pero kabalo ka, ang Ginoo na siya gamiton nga tao para katong imong mga utang, mabayaran to siya. Amen. Ayaw siya awaya ang katong wala nimo nabayaran. Abangan ka sa Ginoo. Nga kato siya imong mabayaran. Tungod kay nakita ka man na gud sa Ginoo unsa ang nasa imong kasing-kasing. Nahimo na ko na sa una igsuon. Maghilak ko sa Ginoo, Lord. Wala na ko ibayad, wala na may bugas. Masuko siya kay wala na daw. Sweldo karon ugma wala na. Naputos ko sa utang igsuon. Experience na siguro na experience niyo na. Ako na experience ko na. Dangop lang sa Ginoo igsuon. Tagaan kanya kaalam, tagaan kaniya og pamaagi. Ayaw lang yun pangaway. Dili anak sa Dios ang palaway. Amen. Inana kabuutan ang atong Ginoo igsoon. Katutanan igsoon na tangtang to siya. Kay sa Ginoo ra gyud ko nagadepende. Kaluoy sa Ginoo, karon wa gyud ko'y utang maskin piso. Tungod kay nakita sa Dios, ginadesire na ko nga di gyud ko mangutang. Nay musuroy paligya pautang, di gyud ko maglingo-lingo ko mag-wiper jud ko. Unsa man na kag barato, unsa man na nga klase di gyud ko mangutang. Tungod kay ako nang gi-claim sa Ginoo ang anak niya dili mangutang, kita ang utangan. So inana lang igsoon, pagbasa sa ang pulong, ma-claim nimo ang imong access isip anak sa Dios. Inana lang imong himuon, atong pasalamatan ang Dios magampo ta. Amen. Oh hallelujah, Father God, in Jesus name, salamat Lord sa imong pulong o Dios. Salamat sa imong pagkamaayo Ginoong Jesus. Salamat Lord sa imong grasya. Salamat sa imong gugma. Dili man tanan akong nabatbat Ginoong Jesus. Apan akong pangayon imong balaang espiritu, magadasig, magamaymay, tabang sa matagos sa kanamo. Lord, akong isalig kanimo ang tanan, ang mga pulong nga nabuhian diri sa pulpito. Amen. Mubalik kanimo nga adunay dakong kahimuan. Salamat sa imong pagabuhaton. Dalaygon ang imong ngalan. In Jesus mighty name we